Ang maayong balita, ang regalo sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Kung sa may pasabot sa regalo, naabay inyong buhaton para madawat ninyo ang regalo. Buhat pasabot may igsoon, libre. Di sa may ganan og regalo. No, kung tagaan mo og regalo sa Dios, unsa man ang regalo may igsoon? Kinabuhing walay katapusan. Makasulod ka sa gingharian sa Dios, mga igsoon. Naa dito ang nindot kayong kinabuhi. Kung magilak ka, yun ang Bible, si Jesus mismo mupahid sa imong mga luha. Isa may ganang dito, mga igsoon. Pero ang iyon ang pulong sa ginang igsoon, naagi lang gid kang Jesus. Pinaagi sa reliyon? Pinaagi sa mayang binuhatan? Dili. Dawaton gid nimo si Jesus, imong Ginoo og manluwas. Imo siyang sundon as your Lord, imong boss. Kung unsay gisulti ni Jesus, dapat imong buhaton. Unsa na to pagkabalo nga mao na gisulti ni Jesus? Magbasa og Bible. Yan ang John chapter 14 verse 6. So si Jesus ang nahimong dalan, nga bisan naa ka sa bad news karon, kumusunod ka kang Jesus, makaagi ka sa iyang dalan. Paingon sa good news.